Hello guys! Manonood diyang tanan. Welcome back sa muang channel. Lexi Vlog. Sa adlaw guys, dahil manggang gipalit nilang Lexian. Kasi ano yung palit na nila? Gagmay mo lagi, tagpila ng kilo. Day. Kalimut ko. Kanta guys, o mangga. Ayaw, pagduduwa diha. Kaya maka samad. Love you tayo sa Adiyo. Mukbang tag mangga. tamis ni tayo sa With bibi kulot. tamis ni tayo sa Kaduga ka lang kay gidugo ka. kumapit ka ma. Ma. Di ako makaog. Ang gamot, picture na lang ko. Siya. Hi guys. Hey Welcome back guys. tol. Nagiro. Ulo! Kala mo lang yun. Nagabi. Di, picture ako. Dada, dari. Dari mo malingkod. Hindi ko nagabi. O, sige. Nag-vlog ng mother. Dugay mo lagi mo. Tapos amo mo nagpa-kurot ng yung gasolina sa motor. Taghan pa lang. Iban pa ka. Miss ko ano. Sino? Ha? Uban pa ka kay? At miss ano pa? Anday mo puno. Lagi. Mino? Uy, gustod. Mata po. Love you. Nita pa ng kagwapo na. Uy, maruset. Bisan pag. Bisan yung naong diha. Binaw. Yung gas mabi. May mahal na kung iba, wag kang tanga. Kuno? Binaw, may mahal ka ng iba, hindi na ako tanga. Binaw. Pa? Sa manang naigihiwa at tapos Hari nagtikip. gabi. Aka na dyan lang. Hiwata dyan mong imong papa, be. Ito lang. Ang hoy. May mahal na ba? Wag kang tanga. Ano na? Nanilawan ni mo. Charang artiha. Arti dito. Iko. Yan na. Lik. Ano eh, bala ah. Balik kay gingkitan kay bong arti. Kanta guys. Liwat na Sa- lang. Ah! Liwat na arti. Kuha sa ring dyan ha. Gwapo si Kapel. Oh my goodness. Are you out of your mind? Gwapo ko lang ko. Dugay ra. Namat. Wa malay ko na in love, day. Wa malay ko na in love. Grabe. Kandira! Ay, ito ba na? May in love dyan. Kaman. Mahal na kung iba, wag kang tanga. Buang rin na. Hoy, marusik. Ikaw ba kayo nabuang na, ha? Sunod-sunod like ka na, ha? Sunod sa? Pa. Bata ba? Na ako damis alis siya. Ano na? Sunod mo ka. Bata. Bata. Bata ka, ha? Budang kita. Kitsap. Ano yung kitsap eh? Be. Ko, be. Kaning bata kayo di masini mamutbot. Si Papa nabuang na, ano? Na di, ha? Tagka. Taka, magka-pre. Alabi, pre. Gwapa si Katay. Arang, nabuang Gus Mariano na, ha, day. Hamas ang kulirik realistic. Buang dyan na, uy. Nakanta, guys. Bata, day, ha? Pakwaki po ko. Hmm? Di mo kasuit eh. Hindi mo ka matutlan. Pagka naman ka tigol. Binon. Amigo raming papa, tunod ni mo. Okay ka? Okay, hindi ay. Pa! Katitulik yatin still tayo sa flash lag na akong tayo sa Basim. Lapit sa dali. Ay mo papa, mamay uyab lain. Kanang naghatag siya rilo, Diyan uyab na. Miguro mo nito. Friend is beginning of love.
Maragog kita sa una. Babe. Damigo na nga. Litso man kuan. Dito, anak. Mangga deh. Ya, ngilad. Kita pa rin sa bata. Enggak. Nagkuni picture si mo. Dama mo. Kada no. Kiskisan ko ng kamot. Oh, kok. Lagi. Kiskisan ko ng kamot. Eyo. Nah, apa dah? Diyan. Ulood ang kunot. Ahat ng mangga ha. Tubig. Sana niya sa mangga tayo sa. Mango. Ano pa? Mana tubig? Bisa Itu pa. sakit mau kayak gini. Tugnaw po kita ni mo. Tugnaw kita. Kita dari ke gua pun tugnaw. Sana nag-green sa pianiste. Pineapple. Pineapple. Kenapa kau dah? Hindi mo ngawin na dyan pagkasang kamot. Jadi kita hangan sih ni. Bilang. Kita hangan sih kalau dari dalam kamut. Guys. Ano mo ano big mahal? Ni na. Bino. Jangan. Ay, di ka yung mga hani. May hilaw-hilaw na. Mungnaw. Luksok. Da. Yun ako. Ha? Muluod mo ka. Kaslam. Puras mong naong. Sige. Kami is mga nito. Maharing dahan is 10 kilo. Lah. Ano? Baka di pakapin. Out! Eight. Yan na ba? Wala kayo pizza mo eh. Yun na. Ay. Sabi pianiste. Review. Ako'y naghatag. Pwede siya mo gawin ko yan. Yan na unang ko ah. Gwapo ko na di. Yo. Gwapo na. Ugma, balik na ako guys. Balik ko Balik ko siya sa idang uyab. Cebu nga. Cebu nga mar. Iya ba? Siya ko na ito na. Asa ba rin? Asa rin ito? Hilig pagka-guard, no? Kakapicture mo ito. Gwapo. Yo. Gwapo man tanong yung papicture na ito. Ngil-ngil. Dito ko na naman napapicture na, no? Buang ko ka. Gwapo. Yun nga, kasi nabuang na ka, be? Papa. Nabuwag na kami. Nanaulian naman ko. Ulian namin ka lang, eh. Be. Asin mo. Tahu dah tahu. Nggak baik kan nggak hapun be. Baik kan nggak hapun. Semua mana muban. Ubanan.
Uban na? Kamata dyan. Uban. Hindi mo balik ka, ani. Ginabot ko sa kisakis mo to. Ito yung sa pizza tayo sa. Pizza. Nagpa, motor tabi. Ano diya? Labaw po kang madisgrasya nung ko nag-uli. Katawa ka. Natod mo na ho. Hati di mong mata. Bita, bilo. Bilo. Sige. Marunong na nga kulukoy. Makdo mo na, bilo. Yeah! Makdo na, be. Puntaan ka. Kaluon siguro ng buang. Makdo na, ang lula, mga angatong niya. Kung makumbadaga, Lula. kapulan. Mamangkod. Yeah. Ngayon mo makdo. Istorya din mo, Ben. Kanina. Di wow. Di ba? Ayun ta. Mama. Hilak-hilak na pagkahabantay ka. Kapit nagbinuwagan. Makahuli na kagali siya. O saan nilang kuhan, be? Bukas yun. July. Ikaw July. birthday niya? May gusto mo, be? Wow! Sig. Slice bread? Slice bread ba? Wala man nagkuhan, kalamay. Tag-agluag. Yan na. Isa. Say gusto. Bon. Bahay ang gusto. With tindahan. See? Ba? Ay, pun... Ah! Tagaan ka. Bahay niya. Lusip, pagbayas iring. Ayaw! Alilikse. Ikaw talaga, hindi ka pa talaga nagbabago. Ang utak mo. May sayad pa rin. Saglit pa rin. Lami, eh. May murag ako. Tawa. Sumpayan to. Ay, puno Uy, sila, uy. Purot na nung. Purot ng mangga. Kan igduha isa. Ito ko. Aslam naman. Basta mo. Lapit tayo sa. Puti, no? Puti ka din, eh. Tama na. Ito. Prati mo lang. Siyempre lirik ko yan. Dami juga. Paramig na ako. Ang sakilis din. Paramig na ako. Ay. Na ako eh. Mangga, te. Ha? Mangga. Wala ka. Kita mo ko sa CCTV. Wala po Katla mo na ay. Ay, okay na. O, magtaw na kubo. Hi guys. Nabay ko. Sorry, gabi ko. Tubig. Kuko. Diba siya? Krambog, no? Diba siya? Lumayin lang pagsa mo. No. Blow. Sa piling mo. Tama lagi isa. Ito na tayo sa. Ayaw kong mawala. Oh! Hindi ko yung mamabi. Go ag ilit ng bataan ni. Haman ikaliwat. Mingo. Ayan. Di mo. Ako, balumot mo yun. No. Pa. Kiss na, be. Kiss, baby. Ano ba? Gusto ko, baby, mo kasi sa baby. Rumugnaw sigbin. Nauksigmin mo na, be. Yeah. Ako? Baka.
Busog ko. Had na. Sa'yo na yung basura. Guwapa si Katay. Oh my goodness, maliit na bagay. Ano kasi yung dati ay isa? What is that, be? Nay, guya diha, be? Ha? Guya, chocolate. Kuya. Chocolate na sa gilid. Chocolate ba? Nani? Okay, sa akin na. Kalister. Kaysa kay pagkagnihi gasolina. Bakbak si mga churros Kalister. Kasi nahan ko ang 20. Ha? Nga pa kasi sa. Tsaka pwede. Hindi ko pwede likse. Bumabagal ang mundo sa piling mo. Bakit wow sa iyong... Babay na ba? Kay mo ligo ko ba? Makuligo si ka na ito kong ospital. Bye. Liwat sila ng mga bibili ko. Na! Bye! Thank you for watching. Bye-bye. Love you.